Ganda. Ito yung Ganda. naandito sa kayo nagpalit ni Ice. Pag na. Asa mga paingon dong? Asa ka paingon? Ha? Tuwing ka sa nasan? Among iro, panda. Panda. Tara sila nanuyom. Tara yung papa oh. Nangoy dito. Nairo oh. Nairo. Nami diri karon sa unasan, pasensya na naganti para ko. Hi. Kan, nindot na lang kan, makalikay ka sa sulaw sa adlaw. Na kudo sa natin, mangita lagi kog suwaki o tanaw lang mo sa video. Pasensya na, di kayo tagsara makakita sa video ang kan ang creator. Anong kakanya? Unsa? Unsa iging ano? Ang kakatata isda. Oo na to. Kaon? Oh. Nya bantol makakita na isda. Mo ring kaon. Gusto niya. Ano? Ilang Ayo. Ayo. ligo karog dagat. Digo ka dagat na. Dira lang ka.
Diri oh. Mabaw. Dira patong dira. Ay so kuyog lang. Mabaw man taga diri raman dali kuyog. Ha? Oh, diri raman ito man, mabaw ni. Baktas. Saan mo naman kuha? Ha? Ha? Nasa? Dako na. Natuktok na. Ito matulog. Hindi mo na kon. Suwaki. Oh. Saan nagpakabaka oh? Baka. Nitanaw sa kuwang baka-baka. Nitanaw. Ah, nali yung baka-baka. Wala na kita. Ano, nahuman namin panguha o kuha. Kalang wala. Wala may kakuha o suwaki kay kaning wala man may kakitag suwaki. Nangita mi dito. Tapos wala naman nakitan. Manang pawali na may paingon. Okay. Balik naman. Oh. Kapanda uli na ka? Hoy. Okay. Gina. Sige. 1, 2, 3, go. Dali. Sige. Sige. Tuway klaro nagpaligid. Na, si Panda nagpaligid. Ang samay, gikuha ni mo dra bata. Ha? Daan sang isda bata. Ano ka? Inara. Ay, suwaki. Naiunod. Ay, naiunod. Ayaw, hilog tayo. Huwag karaw. Wakit din na. Bangkit na to ganina. This is the suwaki. Isda na. You know this. This suwaki is have Papa. Ayaw, hinap tayo. Kuya. Kuya. Kuha. Kuha. Patawa. Kuha na yan. Patayatak ka na yun day. Ini unod. Ayan, ay rati kay sige taguan lang eh. Kuha na ito na. This string of suwaki sea urchin. Suwaki is have a string like coronavirus. Have a string. Ano na unod ya? Ano na unod ya? Hindi na makaon. Makaon man eh. Ha? Makaon. Dira, ibutang na kini mo. Kuhaan mo na. Hindi na ito makaon. Ha? Kasi may tagya. Ya, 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 ya.
bang kuya. Sini upod dia. Ya, ya. Ha? Ito yung iro. Likod na na. Ang kuya. Ano na ito? Kau na, Brihi. Ay, dito na to. Kau na sa limpyo. Oh, Limpyo na to. Kau na ng suwaki. tara. Okay. Tay? Ha. Li, ang saan na yun. Pagbuak. Kabalo ka. Oh, ang kapagbuak ka na eh. Okay. Nah, yan lang. Okay. Atid ka. Kabalo dahil ka. Umuya. Nya na. Ang wala ni Unod. Atid. Okay. Saan eh? Okay. Kaon. Ngano bitang ni mansin ka? Atid ang po. Gikuha na. Oh, sa lalaki man to. Iyaha daw. Lagi. Wala ba? Ano? Wala man kuan-kuan. Ikaw na. Ha? Hungit, hungit. Ah. Ah, grabe. Na. Hurot na. Pa isa. Okay, ikaw na. Dahil nakambak, day. Parang masarap yan, ha? Asa na, luod man na inyo ha. Kasi, Lord, wow, kung makatanaw lang ka mag-load, pero pag tilaw, lamay na kayo na eh. Kahit marag... Yeah, selfie din niya. Diba, selfie mo? Tessa, umana sa kaon eh. Sige, picture namin. Amdiyo. Kinsa dahil tagi ato? Ganang naman to ni Angkon? Napa ni Angkon? Lalaki mong gapon to. Rio, lingkod. Asa na bin? Dito man to pa yung ano? Na dito? Itong tapok ah. Sa inyong grupo. Ah, Yan, dito na rin yan. Tessa good. So, sige, Franco, gunang pisyo painit po. Okay, kahut da. Napaisa oh. Smell ko ba, hey? Kaon na lang na. Jibe, isa. Di na ko mo kaon. Kaon na ba? Yapi, kung ano yung video na kamang-kamot sa kamot. Wow! Ulat na! Uy, oh, patay na. Pipig! Iyak! Ay, wala ko na po daw. Agoy! Mandilay. Daghang kay ulit tao sa likod ba? Oo, kulabot. Uy, sige nagtanong si Mobo. Ito rin, sungkol. Di ba sa kuya kapanyang mo na? Ha? Panyang dahil na. Oo. Sa inyo ha dyan na si Kon, batanaw.
Muntan ako murag dira na dito sa inyo hadapit Hindi ba. doon na, ilahi ra dyan mo. Nindot may ng tao na ibang ganina ra ganun dunod. Gani na dito katang dito mo paingon. Mo to sila. Polis na ipa. Ilog, yapil ginugag mo. Kaluko yan eh, oy. Bang buhay. Ikaw ang nagpawat sa Sakong lamo. Manguli na mo paingon yang. Kuan ba may kinain? Wow, dalawa man. Yang. Nabayan ni kuan yang moambak na dili mo hanap gani. Alam din mo na. Kanang ambak ka no na kuan no. Baka mo ambak ka. Na picturean ba? Kanang ano sa imong tail ba? Wow. Ambak ka ba? Picturean ta kanya. Dali yang. Hindi, mataas ko lang ko. Biya! Buang ka. Ay, kita YouTube at. Ah. Ali, inda. Ina ako kuan photographer. Oy, may kamot ko dire kaya ako ito. Ay, dali dong. Kapoy si pangan niyo ko ni mo ha. Layan mo yung lo. Oy! Ay, kalabay sila awa ko sa. Maan. Balo ka nakalisod ko mga panibkan. Ayaw ba? Hoy, wala. Balakin ninyo oy. Wala murag Inyo na lang no. wala murag way ka madilay na na ba? Tuloran na kabuktukog no. Na. Alam kalain ninyo. Wa siya ni sabang mo inyo na lang. Wala jud. Ako saging. At least ni saging. Wala lang ha. Kung kaon mo na. Again, ako ito ko. Putian na ako eh. Ito ako, putik ka mo. Putik ka mo. Putik ka mo. Putik ko eh, gabi pag wala ko ba, pagtaas mo Uy, sa right piso. slow. Palong bukso. Asa imong piso dong? Oh, gapo na wa. Manako! Bye! Matong ka. Na nawa ng sounds. Ina niya. Agay, ate. Tara, tara. Gaya ka, taas mo eh. Nali sa ambak sa. Ang bakensan. Na, uy, para. Walawon. Tawali na ta. Ay, tumbling, tumbling. Guwapa na. Ha? Magtalikod. Asa? Di man kabot. Magtalikod. Dili kabot. Gamay kayo. Kami na lang. 1, 2, 3. Dili, dili. Isa. Ayaw. Panya ka, ikaw niya. Ang panjang ka na. Nagkaon ko na. Hindi lang. Hala? Okay. Di man ang picture eh. Video man na. Hoy. Oh, Okay kayo. light ba? Okay kayo. Nagampa ko na lang. Di, Sige, pamigtas si Kwesa. di lang video raman eh. Di mo ko mag-picture. Kaya di mo ko Yamak magpilit. ta. 1, 2, 3. Nagulog-gulog yung kwarta pang rosbya ni. Grabe, di ka nagkwarta eh. Oh, 20 ko rin na. Na, pinagpapil. Mana yung bawaan niya? Ha? Sarap na, wala ka gibinag ko yung mundo. Dula eh, dula eh. Guplay ba niya? Ganyang, ganyang. 1, 2. Ganyang. Mas importante manguha kay mabuhay. Hi guys, welcome to my vlog.
Saan na niyo paglimpyo? Ay, kasi mal. Duk-duk-duk ko na siya. Ay, ang gay! Buang dyan ang patao ba? Uy, uy, ala, bukol. Ayaw, tayo, mga apo, mga ka. Video ba, kuya? Ah, Tay, boss, ginani mo. ikat-kat raman din ako. Kat. Kat-kat, lagay mo, kita ka. Boss ba man? Akari ako. Vlog. Okay. Sana ni patay ko ni mother eh. Tanawa eh. Buang na. Sipon. Nandog pa sa ukara. Ngita eh. Yawa ay nalubot. Kasi buang mo nila may inscription na. Nyang, tilapid daw na. Eh, yaks! Ha? Wala, Roy. Buang ka ba na kaong ka? Ako na ko ba? Uy, iyo ka na, bato ba yan? Hindi siya makuha eh. Di man eh, doto. Ano naman eh. Pagkilo, eh, buang man ka, mga eh. Na, hili magsamok-samok. Ang daktakin mo eh, di na tabi nagtiyo. Mga osa niya. Alay ba, di pa lang kung nyo pa ka na naman, di ko kakausto yun. Misa man nung eh. Uy, nalata ko na siya, day. Di man ko di nga naman pagkuhan. Yan yun, manggod ba kuwag kinaiba? Kusilihon, manggod, day. Dili, manggod ba? Wala ka diya. Di pa nang yun. Isa to, raman na. Gani. Tutungon sinabay. Eh, kilawan man na, milami anak. Di ay, subaon man. Ha? Lahi-lahi dahil mo, pritohon, sagbaon, sagba. Suba. Ah, Sabot ka. Lami, hindi ka anong hilaw. Dito, eh? Ano na yan? Ano eh? Basta, nagawin bugok. Eh, ano? pagita. Dito lagi. Oh, gisablay man. Yay, kuya. Oh, mabalik to niya. Halay, niyang nabalik. Eh, dali din niya. Ah, Kaon yun, lumikay na yan. Tara. Oh my God, pula-pula na ako pa din eh. karti. Tawad na naman. Mantok lang, nagpantalon. Ang sarili talaga ito. Yeah. Ayaw, ano? Ayaw, balainan yung batasan. Dala lagi ni Udo. Hindi ako kayo makabalos giron. Bawal-wal. Selfie. Ayaw dong ba? Aray! Gibutang! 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 Ew. Ew pa ka ha? Hindi ko yan kaila. Nakita nyo ito? Ito ang pambansang bukog. Sanaw. Yan ang one. Ano yung star dali sa ano? Hindi, wala. Star na siya dali sa Ito ang pambansang bukog sa Dangan. Kaon na daw, kaon na. Gina, musikat ka na, basta kauno nimo. Ge. Musikat lagi ka na, may kang artista. Kaon na lagi. Gina, may mo kang artista. Ayaw, oy, malipakan din mo. Saya. Ay, katong lumulumot, sige kaon. Di, I eat dan. Ah. Hi guys. Barbecue. Para sa tong nikaw, kuan ba kanang bitok man to? Gali, ayun. Sa kuan ba KMGS? Yan, naman ako kuya. Ikaw na. Hatak mo daw ang bansang. Di ba? Tama na. Sura, oy mo ikaw mo yan, oh. Tara na sa mong pugaran. Guys, barbecue. Kuan na man dilay not da. Na ba? Ah. Sa halagang piso. Yo, oy, oy. Kana. Ala, Lamay ko dyan, guys. So. tanaw po sa na eh. Guys, lamay kayo dahil. Ligi. Patay ka doon, napatay ka doon. Napisa ka tinaibuang ako. Ge, unsa na ay pabitin man. Lamay kayo doon. Lamay kayo. Lamay kayo. Liwat na ako. Stay. Yung ano pa. Stay pala yung ano. Yung pag- Yeah. Ah, Welcome your vlog. uy, buang ka, uy. Hi, welcome. Party ba yung kuya?
Di man bawal pisiki. Hi! Gi-play na lang kay manguli na to. Gi. Bye-bye! Bye-bye to you. Importante ba? Kanyang. Ano kayo, Day? Ano ba? Uy, wala ba malito ako? To sa babay sa. Bye! May pas madilay. Ikaw do. Madilayin ako. Hoy, gay mo ka man ako gulita. Wakwit na! Atakbuhan ka! Wakwit na yan! Malamang itutok pa. Ay, picture na lang niya. Eh kaisa lang. Yeah! Kanang mga bakbi! Ha. Ano na kuya? Ato try ko selfie! Kaisa. Hala? Paito eh! Gi ikaw. Kami na po. Eh, video man di ay. Mali, mali. Kau na ba? Panjo sa imo. Welcome to my bar. I love Kuan. this. Ano? Kana. Your video! Okay, your video, your... Ano, sino yun? Welcome to your vlog. Hi, guys. Welcome to your Hi, guys. Welcome to your vlog. Welcome to my vlog. This is me now. This is me again. Ito ang pambansang shell! Bansang shell! Nakita mo yan! Ang dami, di ba? Tapos, Tagalog ka na pala ngayon. Dano. tapos, Wala naman ito! Masarap ito! na di ka madalaguan. Artista. Dili mo mag-artista no! Kapag nakugnong mga ngop! Ay, Wow! sila oh. Kau na daw isa day. Hindi. Ginaya ba nga itong naipakita ganun? Kau na daw isa. Kau na. Ako. Ang isa. Kanang utang na dyan sa ngipon. Dugmo ka. Kaon. May pakita. Di lang ha. Dugmo kang kuhan. Ah, wala man. Oh. Na. Kaon na. Bilaw mo ito! Bilaw mo! Wala. Parihay namin! Wala ko lang. Ay, nadahan niyo. Balayan ko niyo. Ito ba? Ito Hmm. Uli ako kay Gon. Tapos, pagsara ako makita sa video kay maulang gusto mo na nagtabong ko kuhan. Nanti para mas. Sige. Kita dua ba? So, Kita dua ba? di man kumainan. Ay. Oo na. Hi, guys. Oo na. Hi. Wow. Sige, dugmo ka. Uy, katiping mo na. Normal naman din ako. Hi, guys. Kanyang. Ayan kay, maano ta na ba? Naon sa. Balik mo kitang kugmo. Dali, ito na. Ay, amo, dali.